So, hi guys, welcome back to my channel again and again and again and again. So, once again, this is Chunya. So, for today's video, so actually it's already evening, gabi na diri akaron. So, I just thought nga kailangan da ini nako i-share sa inyo ha, because based on experience and realizations, importante gyud mi siya kaayo nga butang. Importante sa atong adlaw-adlaw nga pangkinabuhi or day-to-day living. So, mani siya. So, ang atong tong content for today will all be about communication. So, communication. Unsa day na ang communication? It talks about at least two persons. Or, naagi maminaw, napoy musulti. Kay, line pod ko na mag-communicate ka din. Ikaw rang usa. So, at least, duha mo kabuo, two or more people ang involved in ani. So, ngano da ang importante man ang communication? So, based on experience, na-realize din ako unsa ka importante ang communication or ang pag-inistoryahay or ang pag pagsabot-sabot pag-inistoryahay, ipaabot nimo unsa imong gusto nga iistorya, at the same time imong istoryahan, maminaw nimo. And katupong naminaw ni mo, interact po unsa po iyang idea, unsa iyang huna-huna, unsa iyang thoughts. So, literally, para nako, that is communication. So, ako yung na-realize unsa ka-importante ang communication, because pwede nga ang usa ka butang nga simple ra jud unta, usa ka butang nga pwede rang istoryahan, is mahimo siyang dako or dili siya masulbad kung both parties or usa sa mga parties are not into communicating or way plano mo communicate sa pikas or naana unta tanang means. Pwede maka text, maka tawag, maka email, or even katong mga naara sa same room, same office, natapad na sa lingkuranan, di gihapon ka communicate. So very difficult ang usa ka environment nga walay communication or naaman ganing communication pero maputol, because it could lead to a kanang mas dako nga problema. Also, kung sa atong pamilya, kung wala po'y communication, like, kanang ihay lang mo, wala mo'y inistoryahay. So, sa akong na kuanan, na ibawaan, kung ang usa ka pamilya, wala communication, ang parents, busy, ang mga anak, busy, during sa panahon sa pagkaon, ihay na lang og dok-dok sa cellphone, which is supposedly maunta na ang panahon nga magkatapok mo, panahon nga mag-inistoryahay mo unsa inyohang mga happenings pagkabuntag or unsa man inyohang mga ganap ganinang kuan earlier part of the day or unsa inyohang mga happenings pa na experiences. So kung mawagtang na, and then ang mga igsuon pod kanang naanay lain-laing priorities, and sa tungod nga na wa na po'y panahon nga mag-inistoryahay. So, ang mahitabo, ang matag-usa sa family is mangita og laing avenue nga maka-istorya sila, maka-communicate sila. So, ang uban, more resort na sila nga to sa gawas, ato sa ilang mga berks, ato sa ilang mga friends, ato na sa, mangita na sila og laing avenue wherein they can express themselves. Ang uban is plus, ginalagduwa-duwa, and then, ang uban di ay to is naana sila yung mga gitago sa ilang kaugalingon nga di yun nila mapagawas, wa sila yung ma-feel nga kanang freedom, because naraman, ila ramang gitago-taguan for the longest time. And even, ang uban po nga ay mga problema, pertira, permi lang
problema ilahang daladalahon and then bugat ilahang heart. So ang uban would lead to kanang mga kuana depression. So usa na sa importance why we need to communicate. We need to communicate. Number one is to resolve or to raise up concern and resolve any particular issue. Ikaduha is to express yourself to ease up the burden and para pod naakay peace of mind and peace sa imuhang heart. So ikatulo is to maintain a good and harmonious relationship. Kay kung dili magkaistoryahay, walay communication, it would lead to misunderstanding. Kay lahi di iyang gimin, tapos ikaw pod lahi pod imuhang gi-anticipate. So dili mo mag-meet halfway. So lain-lain inyuhang pagsabot, lain-lain inyuhang pagtuo, kay puro raman mo nag-assume. So do not assume unless otherwise stated. So maoday na siya, no? Too much assumption will also lead us to ansa man heartbroken ta. Sige, tag-assume. Manya, wala di ay kamu. Aw. So, joke ra to. So, sa relationships, so, pwede nga ang inyuhang feeling sa usag-usa, pwede radain. Possible nga mawagtang kung ma-stop ang communication kay ang usa. Sige, nalago na huna. Kung ka ng mga dilimayo, masiging duda. Anak, kaya nga naman siya, di naman siya mo text na ako, di naman ni siya mo reply na ako. Nga nung kaning nausab naman ni siya, wala naman siya update na ako. So, assume to siya nga, basi na ana to siya ilain niya. What if na busy lang di ay ang katong na asapikas, iyahang ka-LDR. O mga ka-LDR di ha, shout out sa akong mga ka-LDR di ha. So, mauna siya, no? So, pwede nga mag-assume ang usa niya ang usap po kay nagtuo po siya okay ra. So go lang siya sa iyang feelings na okay ra, hindi siya mo communicate ra kung buwan nun ra. So kapila man mo subang ang buwan, no? So di mo lead na hinoon into pwede nga ang katong usang ang gusto unta na ay ka-istorya, na ay ka-chika-chika or gusto nga kanang ma-update. Mangita na lang siya laing ka-update, laing ka-banding, laing ka-chika-chika, laing ka-video call, laing ka-text, ka-chat, or katawag. So, mauday na ang usa sa mga kuan is kung walay communication, mabungkag ang relasyon. Maana siya. So, naatay pa kuan karon pa rhyme. Naatay pa rhyme. So, maunay mga kuan effect kung wala jud communication. And muna uban sa mga pamilya, mabungkag jud ang mga pamilya, dili lang sa uyab-uyab habat sa kanang mga family gid ba na ay parents, na ay mga bata, mama and papa, and then ang ilang mga anak maapektado na. So dako kaayo nga problema jud. And sa mga friends pod, although ang friendship good, no? Ang friendship, ang tinuod na friendship is kanang although dili mo kadaadlaw mag-istorya, pero kung magkita mo kay murag nothing will change good, no? Pero importante gihapon na mag-communicate, because ang friends po na to are there to listen to us unsay atong mga hinanakit sa kinabuhi. Ana, kung wala kay laing mapadulngan, no? So ang atong mga friends kay naman na ready to listen, ready po na sila mo share sa tag-tag sa ka mga burdens na lain-lain man jud atong mga burdens sa kinabuhi. So mauna nga kanang naagid tay opportunity or freedom nga mo express sa atong self and to communicate it with others. And lastly is our freedom to communicate with God. Kay ang Ginoo kay dili man na siya bungol. So, every time we talk with Him through our prayer, through meditation, through reading His Word, reading the Bible, so that's one way of our communicating to God, and His way also na mo communicate siya sa atua. Even in our kanang mga experience, it would made us realize na
Alam mo, dahil ni ang message ni God para sa ako, ah, walang nako na-realize before, but maudyo dahil ni ang iyang impact, or those times nga down ka, and then you read the Bible, and then nakaagi ka ani nga passage, or ingani nga verse, and then makaingon ka nga, sakto jud, kahibaw jud ang Ginoo, unsa nga words of encouragement, of assurance, of healing, of forgiveness ang akong needed karon. So even ang Ginoo is wala ta niya gi-stop to communicate, even nga siya dili na to makita, invisible sa atong pananaw, but his presence, his love is always with us, nga naga-communicate gihapon sa ato through several ways na di na to ma-explain through human mind, but we should always be thankful that we have been given the privilege na maka-communicate ta and maka-share ta sa atong joy, sa atong mga hopes, sa atong mga loneliness, with God, with people that surrounds us, and even to all the people na we consider as our family and friends. So, I hope that even katunga simple na mga thoughts nako about communication would also help you realize how important it is. And I hope nga kitang tanan is kana ato nang i-practice na kanang mo initiate ta to communicate with others, to maintain a good and harmonious relationship, and to live a peaceful life. So that would be all, and see you in my next vlog. Bye!